Salamat kayo sa inyong pagpalakpak mga binati nga mga binayran. Si Ed Dwight, ang unang Black American nga kandidato sa astronaut ngadtong 1961. Malampusong milupad ngadto sa kawanangan sa edad nga 90. Ila siya nga pinakatigulang nga tao nga milupad sa zero gravity. Ang biyahe nga kabahin sa NC-25 nga misyon sa Blue Origin midala kang Dwight sa gihabugon nga 65.7 ka milya sa mga napulo ka minutos. Kinsa usa ka dugay nangadamgo ni Dwight nga natuman gayon. Orihinal nga gipili ni kanhi US President John F. Kennedy. Ngadtong 1961, ang kahigayunan ni Dwight na makapalupad sa kawanangan naputol human sa pagpatay sa presidente. Bisan pa sa wala matuman ng iyang pangandoy, nagpadayon siya nga nahimong usa ka malampuson nga iskultor. Pag mo kanto nga tuwag balitang iladje lahi radyo. Ako kini si Lolo Amado dili guapo dili macho. Apan delikado sa mga chicks. Daghang salamat. Good morning.